Si Blair Adams usa ka Canadian nga nakaplagan gipatay sa usa ka parking lot nga under construction nga hotel sa Interstate 40 Knoxville, Tennessee sa Amerika. Ang iyahang kaso napuno sa misteryo ug nagpabiling unsolved kini ang istorya sa misteryosong pagkamatay ni Adams nga wa pa masulbad hangtod karon. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abbyseth TV. Si Blair Adams usa ka foreman sa usa ka construction company. Tanan nga tawo nagsulti nga buutan kini hasta iyang pamilya way masulting dautan diha niya. Friendly kuno kaayo ug optimistic ug perming nagpahiyom nga wa kini kontra. Pero kalit lang kining nausab ni adtong summer sa 1996 ang pagkamalipayo niini kalit lang nawala og napulihan sa pagkahadlokanon ug di na mahimutang. Perme na kuno siyang ingon ato, di na pud kuno makatuog tarong tungod sa pagkanerbiyos. Nabantayan kini sa iyang inahan maong gipangutana kini kung naunsay nahitabo niya, pero matud pang Adams nga di na kuno kinahanglan pa niyang isulti ang iyahang problema. Ug niadtong July 7, 1996 sa Surrey, British Columbia, giwithdraw hurot ni Blair Adams ang tanan niyang kwarta sa bangko hasta ang iyang safety deposit box iyang gikuha nga naay sulod nga cash, gold o platinum. Pagkahuman gisuwayan niya pagsulod sa Amerika sakay usa ka lansa gikan sa Victoria, British Columbia padung sa Seattle, Washington. Pero nababagan siya sa US Immigration tungod nagduda sila nga basin usa siya ka drug courier tungod sa daghan kaayo niyang dalang kwarta. Sa dihang gi-check sa immigration nga wala siya kaso or conviction bahin sa drugs, gibuhian ra pud siya pero wa pasudla sa US o gipabalik sa Canada. Paglabay sa duha ka adlaw July 9 sa buntag, nadakpan si Adams sa mga Canadian Border Patrol nga nisuway kiniglabang sa border nga naglakaw sa Pacific Highway border crossing. Pero gibuhian ra siya kay wa man pud siya record. Sa migsunod nga adlaw ni-resign na siya sa iyang trabaho ug nipalit og ticket sa eroplano paingon sa Frankfurt, Germany. Ug mahuman niya mabook iyang flight, niadto siya sa balay siyang amigo. Sa diyang nakita siya siyang amigo, hadlok kuno kaayo kini di mahimutang nga murag naay nagukod niya ug nangayo kini tabang nga kung pwede ba siyang ihatod sa border para makalabang padung sa Amerika kay naa kuno imo patay niya. Pero wa tabangi si Adam siyang amigo maong nilakaw na kini ug nidiretso sa airport ug girefa ng iyahang ticket. Pagkahuman nangabang kining kotse ug nidiretso sa Canadian-American border ug niadtong panahon na nakasulod siya sa border ug nidiretso sa Seattle Airport. Nipalit dayon kining ticket sa eroplano padung sa Washington DC. Pag-abot niya sa Washington, nangabang na pud kining isa ka kotse didto nga Toyota ug nag-drive paingon sa Knoxville, Tennessee nga 500 miles ang gilayon sa southwest. Nga murag di jud siya gustong masundan ug matrace mong ingon ato iyang gibuhat ug naabot jud niya ang Knoxville. Nagpagas sa usa ka gas station pero di na niya mapaandar ang kotse maong giduol siya sa nagtrabaho didto ug nahibaw-an nga ang yawi sa kotse nga gigunita ni Adams di na mao ang para sa kotse. Maong giutingkay nilang sakyanan pero wala jud nila kini makit-e. Maong nag-suggest si Blair nga ito na lang ang sakyanan sa pinakaduol nga motel para adto siya dito magstay o magpaabot sa ipuli nga bag-ong yawi sa car rental company. Mag-alas 7 sa gabi sa hotel nakuha pa sa CCTV sa labi nga gidescribe sa representative sa hotel sa unsolved mysteries nga si Adams kuno paranoid, ginerbyos ug maayo nga murag naay nagukod niya. Bisag sa sulod sa labi permi kining sigig panlingi bisag way tao sa iyahang luyo. 5 ka beses kuno kining gawas pasud sa labi ug usa ka oras pa una kini nangutana sa receptionist kung naa bay available nga kwarto
ug pagkahuman niining mag-book sa iyang kwarto nilakaw siya sa motel ug wa gamita ang kwarto. Mao na to'y last nga higayon nga makitang buhi si Adams. Pagkaugma na diskubrihan ang iyang lawas sulod sa usa ka parking lot nga tunga sa milyang gilayon gikan sa motel. Ang iyang lawas wa nay sapot og sanina ug karsunes. Hasta ang iyang medyas wala na ug naay total nga $4,000 cash nga Canadian, American ug German currency nga nagkatag sa iyang lawas. Ug naa po'y nakita ang mga pulis nga alahas og gold sulod sa bag ug naa sa crime scene ng yawi sa Toyota nga kotse 10 feet ang gilayon gikan sa lawas ni Adams. Daghang samad ang iyang mga kamot ug naay mga bunog ang iyang braso pero ang hinungdan siyang kamatayon pagkaigo ug kusog kaayo og gahi nga butang sa iyang tiyan maong nibuto ang iyang stomach. Di katuo ang iyang pamilya sa panghitabo ug ilabi na nga nganong naa siya sa Knoxville nga wala man sila'y kaila sa lugar. Labi na si Adams, mugwa kini rason nganong naa siya dito. Nahibong po ang mga pulis nganong nagbazigzag-zigzag kini sa duha ka nasod nga murag naay gisaag ug para di siya masundan. Pero walay motibo sa iyang pagkamatay tungod kumpleto ang iyang gamit sa crime scene, kwarta, alahas ug mga gold ug wala po'y suspect. Hangtud karon wa pa jud mahibaw kung unsay rason nganong gipatay si Adams ug kinsay nipatay niya. Magpabiling misteryo ang iyahang kamatayon. Diri na lang kutob ug ayaw galimot sa pag-subscribe diri sa Abbyseth TV para sa mga mosunod nga video.